position last 2019 mao'y pag-assume nako as president. Dito nagsugod mi sa amo ang mga kalihukan nga akong gipaningkamutan nga ang among mga gihimo para mahimong magmalampuson pinaagi sa mga programa sa ato ang Department of Agriculture. Nakadawat mi og mga suporta og amo ning gipaambit kanan sa amo ang mga kaubanan pinaagi sa paghatag og pamaagi sa amo ang mga membro. Diin aduna koy mga 18 ka BOD tungod kay dako-dako pud ning amo ang association ni kabat mi og 480 members with 250 hectares nga coverage. Nalipay mi nga sa mga programa sa ato ang kagamhanan karon among natagamtaman ang mga nahatag nila namo og amo kining gi-adapt. Diha namo nakita nga sa amo ang production ni angat mi jud ingon pareha sa unang panahon nga layo ra ang amo ang mga abot kumpara nga ni-adapt na mi ani high technology paggamit namo sa hybrid seeds dako kay og tabang namo as a winning farmers association di matukib ang among kalipay kami di ay moy nakakuha niini nagpasalamat ni og dako kay at least na day nakakita sa among kabuutan kamaayo akong pagpasalamat sa tanan-tanan nga na-involve niini ilabi na ang atong national government sa makausa nagpasalamat ko sa tanang mga kaayuhan nga amo ang nadawat isip usa sa mga winning association sa Bohol o labaw sa tanan ngadto sa ato ang provincial government sa agriculture ilabi na sa ato ang halangdong gobernador Aris Amintado lipay kaayo mi tungod kay ilaming gitagaan og mga kaayuhan nga amo ang nagamit karon og hinaut paunta nga sa tanan sa kanunay og sa umaabot magpabilin kini mga krasya nga amo ang nadawat pinaagi sa ato ang provincial government abante Bohol.